unsa gyud ay ang iyang dapat i-action, i-take nga action sa mga nahitabo niya karon? Yes, Ate Elge, no. Akong tambag sa imo ha, Zaira May, is importante kaayo nga dili emotion ang atong ipairal ani, no. Need nato nga hustong action. So first advice nako sa imo ha is i-document ang tanang evidence nga makalap nimo. So dili lang screenshot sa messages, pwede pod ka ng mga comments, group chat conversations, o voice notes. Pwede gid kay na siya mahimong evidence. So, important kaayo nga maklaro ang date, ang time, o kinsa ang nagpadala, o kini mao mahimo natong evidence if mag-file na ta og formal action. Ikaduha nga akong ma-advise nimo is dili siya patulan emotionally. So, dili ka makiglali sa inyong group chat, ayaw sukol pinaagi sa kanang post, kanang magpadungdungog sa kanang Facebook, sa kanang newsfeed, o usually kaning ipa-escalate nimo kung patulan nimo siya emotionally, mosamot na hinuon ang situation. So akong advice gid sa imo is maglig-on ka sa imuhang posisyon, need nga kalmado ka ug evidence-based ka. And aside ana, if nakalap na nimo ang mga evidences nga need nimo, pwede na nimo siya i-report sa proper office. So usually pwede ta makaduol sa atong human resource office, atong immediate nga supervisor or grievance committee. Just an information sa atong simuya kay naatay grievance committee. So pwede ta maka-reklamo dara, no, if under diri sa CMU ang concern. So importante kaayo nga officially documented gyud ang imuhang complaint. And last but not the least, if nakaapekto na gid kayo siya sa imong trabaho, pwede ka mangayo og dugang nga legal advice. Pwede ka moduol sa inyong legal office. Pwede ka mangutana dugang if naaba kay kanang plan nga mag-file gid og administrative case or mag-press ka sa data privacy nga issue or possible nga libel or cyber libel nga case, o ma-advise mo ka sa lawyer if unsa ang imong angay nga buhaton sa imong situation. So busa, all in all lang ako message sa imo ha, Zaira, is ayaw pasagdii nga ang chismis mudaot sa imong reputation, all the more nga performing ka, and protektahi ang imong kaugalingon. Magkalap ka atong mga evidence, disiplinahon nimo imong kaugalingon nga dili ka mag-erupt ka emotionally. So dapat kalmado lang gid ka and need nimo nga evidence based gid ka o undergo gid taro nga process gyud. So mao to kung may advice sa imo ha. Yeah, grabe kaayo ka detalyado, Attorney Gretel, no? So hinaot unta, Zaira, imo tong gi-take note ang tanan nga mga gipang istorya ni Attorney Gretel, and of course dili lang kang Zaira, katong mga naka-relate din ha nga sakit na inyong dughan kay grabe ang pagpanglibak sa inyo ha, grabe ang chismis sa inyo ha. So dapat ato to i-take note kay dili lang to siya applicable kang Zaira